Okay guys, parilak sa tagay, sakay-sakay lang sa tagbarko. Wa may bayad ning magsakay-sakay tagbarko. Ops, dana. Sakay lagod. Ikaw mang ali mang sakay. Ali. Ali ko ang tikas video. Adi ka magpa-video. Total kay di ba ni bularga ning barko ha. Sige. Ops, dana. Suroy-suroy ragot ani guys. Samning barkuhan ni kataas ba nilang hagdanan, kakapoy ba ni baklay ay saha ka jud lang tanaw ko disto moy pinami CCTV camera itanaw na to beto sa unsa na dito bigla luag man din ni barko ha. Pantalan ni guys, tagnaan ninyo asa ni nga pantalan. Anara na ops na nag-date mga batanon pa man sila. Huwag ginilingaw ni mga tawhana ba? Ops, kadot lang. Karong taon-taon ato ko subos. Uy, naon sa may bata. Halo. Mang, tanaw sa kamera mang. Tanaw. Loka, tingog. Hi, hello. Unsa man na di man makita na imong hilo. Ay sana unsa man itong kamera na open man ini. Di magawa. Ay na unsa man imong sakay-sakay. Basta ra guling amo makasakay sa barko guys, kay dugay-dugay na pud mo makasakay sa barko. Pero wa man imong larga. Pondo ra man ning barkohan ni. Naalami gihatod din hi. Niya ang among gihatod mo larga ko og Manila ning among gihatod. Sige. Ops, halaka. Hapit na mudag ko ang bawod Sige. Okay guys, babay na guys kay nagpurya bisita na ang barko. Mo larga na siguro ni.